Dire ko ni graduate guys, valedictorian ko diri sa una. Valedictorian bitaw ko diri sa una. Eskwela ko. Sa katekisim. Guys. Uy, nahugwantis gaw. Ano siya, Ambasak Elementary School. Guys. Mao ni diri guys, diri ni graduate si Boy Bisaya. Pagka valedictorian. Diri ko ni graduate guys, valedictorian ko diri sa una. Valedictorian bitaw ko diri sa una. Eskwela ko. Sa katekisim. Sa katekisim. Boy Iktoy. Boy Iktoy. Hello guys. Naaday meron sa eskwelahan guys. Sa Basak Elementary School. Guys, gyapon na mga konsihal, mga tanod guys kay mag clean up gyapon guys, maglimpyo. Unya, lista sa kusungan diri guys ha. Okay. Okay guys. Maura ni siya gaw. Suwat ang tasngan. Attendance nandiya. Dire na attendance. Dire man na. Ay nagpugire di. Dili na. Okay guys. Wagi ka dong ti. That's boy. Ate. Ipaningot naman ka ate. Malingot lagi in town, sige lang. Para asa doon. Ipaningot naman sad ko. Sel. Basig diretso pa na doon mo. Naman rin kubo-kubo diyo. Masayon uy. Kana ra pikitit. Daan pag gamit ako na ko mo yung balhin na. Gamito na pre. Kulba ba? Dinhin taon mi nag-eskwela sa una guys, limpyuhan taon sa limpyo kini sa una kami estudyante din eh. Atik na mo natin. Mo balikan social. Gaw. Ala kay, paano ako sa lampas? Ang mawer, asa itong mawer de? Nagmawer si Jeffrey? Sige, kaya ako lang mawer niya. Puli-pulihan na ito, Carlos, Jeffrey. Gulayan sa paaralan, pero ang naa na tanom, mga kugon. Mo naglimpyuhan. Salamat sa din taon sa panahon nga kuanan sa tawag mayong timpo sad. Smart, nasad. Look, gani na. Glow pa gani ako. Nanapit dire. Tara guys, nakitaan gina ko sa Boy Tap Tap. Nangumpay man na ini si Boy Tap Tap. Paras baka na mo Bart. Pugihan na gina ni among konsihal eh. Dobling igoy nan limpyo pa nagakumpay pa gyud. Guguya kini. Sige mata nimo. Sunod dapat. Pag gimingaw mo ko nimo. Ataya gid. Biya to. Kung kana mo ni siya ilawag sa kanang masita sumali na.
Alin ba? Ina silang palit pa silang bisita. Palit mo guys amo Oh guys, dahil masitas diri guys, oh, pwede mong palit. Oo. Garab lagi ah. Lendot kay garab oy. Ay gihulong isalit man yang lampas eh. Murag dako-dako pag inimbog no uno no eh. Balik mo nga rin ugma ha. Katindans ko oy. Apel ni oy, baby saya. Di na inyo pagkanoy. Dire. Gihatot la mapas mo tali kalaki ha. Ay pag siyap diha ra kapat mo. Ay, tabisan. Tara guys. Naglibog gibi usaw mo pagpaagas ani kuan be. Be usaw mo pagpaagas be. Tara guys. Tara guys. Oh. Usaw mo pagpaagas ani. Saon may guys. Di mo lagi nawagas. Dadi lagi wagas. Wa mo ko ni samo. Ah, nara di ay. Dako na yung baso pa di. Nya magpawong. Paliod to. Paniud to na. Magpawong lagi. Ang paliod to. Nya magpawong gusto ko gihapon. Oh, tuslokon yapon. Tuslokon para mo sirit. Ah, Konsehal Wilbert. Daghan kay kumpay. Bart, asa man to imong sako? Mana lagi? Giati isa ra ka sako imong gi da. Uy. Ianam tog hato didto. Niyabo lang dito ba? Lagi. Pulan. Dili, uy, balabala naman imong hatag sa baka. Apil din lagi gaw. Abi nang ligid eh. Aw, diara na eh. Di file man na. Balik ka pa na lagi diha kay dipinsa na siya ta. Okay, green man to iyang gidati. Green na di ako. Ako katong ipalit ni Manoy. May kami. Ano na? Ay. Mo ning among kuan tinanom sa una, lintari pa mi dagkuan pag-asa ra. Baka lawas na nagkakuan eh. Kanang mga mahugan ni. Kami nagtanom man na sa una part. Dai pangangkon. Kana ba kanang mga kauya ba kana? Lintari mi sa una, kami nagtanom man na sa una. Mo to ning tatay bitaw nga ipagabas ka no? Ayo. Pagabas ko. Ano yung lampas nga lukot. Go. Kahait tadi oh. Itar mana? Amat mo na. Ninduta ning Basak Elementary School. Gulayan sa paaralan. Langga. Langga na ko? Ah, nangaon sila, wagid mangagda in town. Okay. Yapil ni o kumpayon. Ah, di na kay ni kiwaw ikaw gitlog kay naka punit-punit na kong kugon. Gaw, Rod. Ingon ko ba nga dili na kayo ni kiwaw punit og itlog kay naka
Kuan-kuan ako dito sa kugon. Bay. Ting. Smile, bay. Dire lang rin ako bay. Okay. Bay. Apa pa na pada mo sa orasa? Sa orasa? Wapay la city kay Padul ta sa sut. Sige na kay maniud to na ta kay gilagong na dito. Dam. Umana manggod. Oh, gitag lagi na ko si Jayjay. Oy, pamundo. Kato sila oh. Hoy, Nalago. Bitaw? Lagong yun din tao, naglupad-lupad. Bart, boday si nanay mo motor kay nanay kay daghan para sabon. naa lagi na kanduy. Sikit ra kayo na sila diha. Inani ka nindot ang eskwelahan sa barangay Basako? Naihunawanan. Yan asi pagkaon. Sir, mali dito mo sulok agas. Dapat manghunaw daan, ya magsabon sad before mo kaon kay Ha? Kusog kay. Nak kay mga oras matay gilagong na. sige na mo. Oh. Asang cellphone? Don't touch ko no. Ani ga, Sam? Ah, siya tibuging lang maglisod ko. Ikaw na lang ga, don't touch. Puro ba? Kiring isa ba? 1, 2, 3, smile. Dito tag smile nila eh. Mao na sila guys, nanlimpyo guys. Kiriti. Mao na sila nanlimpyo. Ay, tat. Hi Dam, kanang nag-white mo na among kwan, inahan sa barangay. Ay mao lagi di nato makita. Wa makay cellphone. Ah guys, mangaon na mi. Okay, atak na atak. Atak ng lagong. Tara. Pangaon na mi. Hi. Ngaon tayo ninyo. Ano na, lagay ka sabaw. Kato, katsara. Sa trabaho di pasalig, sa kaon di balupig. Okay, maguna. Tala gino bibisaya. Ay maguna. Diferensya lagi ni. Boys first. Kani, ladies first man ang taon. Uy, ladies first man tato. Boy, bisaya pa na kuna. Ah, wala ko tsara. Okay. Kamu guys, tanaw lang mo na mo mga on me.
Shout out day ko ni Agaw Jeffrey Bituon ug sa iyang asawa nga si Jean Bintulan Bituon ug sa ilang anak si Ice, si Snow ug si Winter. Nya gaw, iapil lang ikaupat si Spring. Shout out ninyo gaw. Gikan sa duha Qatar. Hey guys, manamig pangaon guys, sumana mong trabaho. Pakibabay na and please don't forget to subscribe and share my video. Bye-bye. Bye-bye Kuya Selby. Bye. Bye-bye. Bye-bye.